nakadawat ko og comment nga ito gikan sa akong post na ang importante sa math kay ang giunsa nimo pag-answer. O akong gingunan to nga sa math dili importante kung unsang answer. Ay importante kay giunsa nimo pagkuha ang answer. So man ang iyang comment. So pwede di ay 3 plus 4 equals 43. Di importante ang answer. Ang importante giun sa pag-answer. Sir naman. Oh, sa math. Mapitaw mag-discuss kay kung dili pa importante ang pag-solve or giun sa pag-answer. Ano i-discuss mo man? Isulti na lang kung taon sa answer. Pero, importante ang answer kung test. Sa math, akong giingon, dili importante ang answer. Sa math na klase, ang importante kay ang giun sa nimo pagkuha ang answer. Pero sa test, isa kung sa panang test, ang importante ang answer. So kung nakuha nimo ang answer, bisag wala ka nag-solve, dili math tawag ato. Ang tawag ato kay help. O ang tawag ato diskarte. O ang tawag ato kay tagan-tagan. So kung mayon ka 3 plus 4 equals 43, pwede di ay? Yes, pwede. Pangutana nimo kay pwede ba? Wala ka nangutana about math kung yun sa pag-solve. So kung mayon ka 3 plus 4 equals 43, yes, pwede. Pwede gani 100 mo answer. Kaya ang pangutana nimo, pwede ba? Dili kay kunsa ang answer. So dili na ni math atong gidiscuss ani, di ba? Kay kung ka, pwede ba mukaon? Pwede man. Pwede ba matuog? Pwede. Wala may dili pwede. Ang pangutana na ron, so kung 3 plus 4 equals 43, sakto pa na. Pero kung pwede, mabito daghang wrong kaysa check. Tanawan sa klase sa math, daghang dili ka kuha sa unsaon. O na inig test, dili tanan check. Kay pwede man og wrong ang answer.